Hello, good afternoon. Gabi na day karon. So, Cordapia here. Nanapod ko, sir, nanapod ko bago nga tagaan beneficiary. Akong angkol, sa imong nga lang kong Royal Laduma, igsoon sa akong papa. Nganong lahit ng bugas angkol? Wala ko kapananggot kay ito para akong aray katrali. Ay, ginoo ko. Sir, mahal daw siya sa bukas ni mo, sir, kay wala daw siya nagkapananggot kanang singulana diri ba. Ito karpo dagi nga ang arthritis, ang hubag ang tiil. Inom kayo siyang tambal. So, kanin siya, kanang call kang kuha siyang call. Ay, time pa. Again, no, wala ka nagpasikat diri no, nga nag-video ta. Ang ato lang, ang purpose nato diri, nag-video na ato ang atong gitagaan, atong beneficiary, aron pod masayod ang ato ang sponsor ani, kaning bugas, especially kaning bugas na gipahatag ni Sir Glenn. At least pod na masayod pod siya kung asa nakapadulong kinsa gitagaan. Murang videoan gid nato for documentation na parang nagpamatuod proof nato nga gihatag gid nato, wala nato gibulusa, wala nato basig giutro gipahatag sa imo tapos giutro kun nimo baligya, di ba, na may mga inana. So munay purpose nga nung mag-video ta aron nga makita pud sa tag-iya, makita sa nagpahatag nga gihatag gid nato ang iya ang gipahatag. Kay lisod man ang moingon ta nga ihatag ito Cordapia, wala video, wala kay proof, wala kay documentation nga kanang nagpamatuod nga imong gihatagan, di ba? So bahala na mo diya, moingon mo diya nga nagpasikat na siya, nang hatag lang na siya niya. Bijuan gyud mo na akong purpose, guys, kay ngano daghan kay karon mga vlogger nga kanang naay mga sponsor na ay gapahatag sa ila dito sa mga relief goods, mga essentials sa mga tao nga nanginanglan pud ana niya, pero wala sila acknowledgement, wala sila recognition kung kinsa na siya tag-iya, wala sila nag video nga kinsa gyud ang dapat pasalamatan ana niya nga kana siya nga tag-iya nga gipanghatag. Kay ngano daghan kay karon nga maglakaw-lakaw lang ka dinha manghatag ka dito, abig ako niya kanang wala ka nag recognize, wala ka nag pasalamat atong naghatag, di ba? So mo siya ang purpose ng gini, guys. Wala ka nagpasikat, wala ta ingon nga gusto ta mo sikat kay kuan kanang namang uban nga kuan kayo kanang hugaw kay guna-una ba nga mo comment din bitaw hatag man kagya unya nag-video pa kag videoan pa nimo. So tanawa gani ako ang kulo, gusto gani siya mangayo kay wala gid siya bugas, tinuod gid siya wala bugas kay ano kanang nga pananggot ra siya nagpil gamay ra kay mo kuan kung bag isanggutan. Gamay na dapat kay nga lubi ang isanggutan, pila ra pud ka bitaw makuha na niya nga kanang bul nga tuba nga kanang pila ra pud ka galong nga tuba makuha na niya, pila ra ka punuan ang kul. Pila ra ka punuan niya. Pito ra ka punuan ha. Unya sa kanadlo ba na siya mo tuba or dili? Tuba kan bro. Para ko arthritis di mo pananggot. Lagi so mutuba siya kada adlaw. Pero kung mutuba ng arthritis, di ka kasata globe, wala pud lagi. So wala siya, sir, no? So pasalamati si sir dito. Ang si Sir Glenn. Salamat kayo, Sir Glenn. Sir Glenn Bornia. Bisaya gyapon na siya ang si. Yang ipahatag na sa ako ang kon. Ako ra daw magpilit. Ingon siya, ako ra daw ko magpilit kung siya akong tagaan, pero katuro gid daw ko nang nanginanglan gid ana, dili daw ko tong dili gid tong na. Kasi gusto niya tagaan nga, gusto mo gud tagaan ni sir nga. Kapag yung nanginanglan gid bang nga wala gid bugas ka, tinuod din nga wala bugas ka. Dili ka na parang aron nga kanang dagag bugas unya kanang kuan mangayo ka. So, mo ni siya, sir, no, isa na to ka beneficiary nga akong gitagaan sa imo nga. So, kani ako naman ni siya. Kana po siya, ipakapinan ko na ako, sir, o buwan, kaya lisod sa kaya nga, si sir naghatag niya ako, wala ko na ko, so, ipakapinan ko na ako, para sa New Year na lang na iya. New Year na, 25 naman takon, December 25 naman takon, umana ang Pasko. Pinapo rin siya, 1 letter na Sprite, pinapo rin ito, sobra sa akong grocery, o Avon, bar soap na Avon Care. So, muna siya, sir, no, so, kanang ko na siya ang call, tabako na siya ang call, kanang ko na siya, bilunggo na siya. Nga siya sa Canada karon. So, sa'yo mo ikastorya sa iyang call. Salamat kayo, sir.
Sige, kuwan sir, tayo ni Ajer nga, itubar ko. Nanti sir, lagi buka sir. O, tanawa lagi sir. O, dagang kuan sir. Dagang kayo nalipay sir. Oy, dagang kayo nalipay sir mong bugas sir. Sige, kuwan na kita sir. Sige kuha na. Kinuod yun. Sakto di ka nga bugas kita ingatan kay. Tingnan siya nga. Ano siya ba yung ingatan ko? Dapat siya nga. Bugas siguro sir ba? Magkada. Lagi. Ano. So, Merry Christmas sir. And Happy New Year. We wish you more blessings to you. Kaya para dagan pa sa iyong matagaan. Dagan pa imong matagaan. Ma-share pa nimo ang mga blessings sa uban. Good health. Sa pagyod ka ng prosperity and kuan sa abundantly blessings. Merry Christmas and Happy New Year.